RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Mukining sa kababae nga taga Sarangani Province nga tumatatampo nagdasangan nga Velma. Merry Christmas, tiya! Merry Christmas, Day Linda. Dali na, tiya! Mga una ta! Ay, usok pa man ko. Uy, Day, uwa mo kontak akong anak. Si Kuya Boyet? Uwa man, tiya. Ako pa. Pero sige lang, tiya. Busy pa lang siguro. Mubisita na bitaw niya to kung makalugar to. Nalimot na siguro ito na ako. Dili masagod na ko siya mabasal kung magtumot siya na ako. Pila na ko siya katuig na gipasagop sa akong amiga. Maumurag layo gid siya na ako. Ay, sus! Tiya, ayaw na lang kung pagdrama, diha. Pasko kayong nakuo niya magdrama ka. Dali na, tiya. Mga una ta. Tiya, mo duties ako, ha? Okay na ka, dire? Okay ra ko, Day. Malingaw naman sad ko nga mag-atiman sa akong mga kanding din he. Maayo na lang. Naakay lingaw, tiya. Sige na, tiya. Kay basing malate ko. Ato na ko. Ang kamingaw aning mag-inusararata. Ay, kung wa pa ning mga kanding, gipang buhi na ko. Magbingaw gi kong maayo din eh. Ay, kikinsa man ron. Kadiyot lang! Bangon ko! Ay, agay. Ay, kasakit na sa akong likod. Kalisod na ba yung ibangon nga magdali-dali? Ay, say ato? Dong, buyit? Ma. Dali, dayon. Ma. Maayo kay nasuroy ka. Wa ka man makasuroy din pagpasko. Busy kay kumaoy. Ay, mao ba? Uy, ay ka-cute gud ng bata nga imong gikugos gud. Mao lagi untay akong tuyo nimo, ma. Bahin na ni bata. Ha? Ngano man na? Buwag na mo miss inahan ni. Nya maglisod mo kog atiman nga ako ra. Kay wa lagi ko ikabindan inig trabaho nako. Ari unta nako ibilin usa nimo, ma. Uy, unsa? Uy, unsaon ba't intaw na ko pag-atiman, anak dong? Ay, naipawabaya kang tiguang na ko. Ay, dili na madas akong lawas, uy. Sige na gud, ma. Imo bitaw ning apo. Dili gid badaan ako kun ako'y mag-atiman ani. Dili ko makatrabaho. Anak, naglisod na mga ni kong atiman aning mga kanding na ko. Kay taong tiguang na ko. Ay, unsa na lang ka ng bata, Unya. Usaon man ni, ma, ha? Ay, kung igna nga, iparihas din mo na ako. Nga ipatiman lang sila yung tao. Mayo man gani kay diha na ko gipaatiman mo. Dong buyet. Ako dali kayo. Di ko mamugusoy. Bawaan na ba? Wa mo gani ka makaatiman ng usauna nga kaugalingon nimong anak. Kani pa baka nga ako ra nimo. Dong ayaw pagsultian na. Gipaatiman sa tamos laing tao. Kaya aron makatrabaho ko. Ug aron na ako'y mapakaon nimo. Pero sa nagkaluag-luag na ko, ibalik ko na. Gikuha ba yati ka? Nya, gusto nimo nga mao say mahitabo sa imong apo. Nga laing tao ang magatiman, ha? Sige nak. Ako'y mo atiman ng bata. Kalami utogi, baby, Maulagi. Maayo gani kay wala sa mong perwisyon nga tuan na iyang amahan. Natogre sa dayon. Unya, tiya. Unsa may plano nimo ani niya? Ay, depende lang gid ani kung sa plano ni Kuya Buyit nimo. Pero ako maning apo, bisag maglisod na ko at imanon upang gaon ko giting bata. Unsa nga ani, tiya? Uy, wa may gisulti nga ngaan si Kuya Buyit nimo. Itawgon ta na lang ni Bipoy. B-boy. Hello dong, B-boy. Uy. Ay, nagtugawa Linda, uy. Nalamiran pa kayong tug-ana. Basin unyag makamatan. Sus, pagka-protective sa lola. Siyempre, nalipay kay ko nga naadiri akong apo. Kutob sa akong mahimo.
Akong protektahan si Dodong Biboy. Pagkaswerte ni Dodong Biboy nga nakalula og sama ni mo, tiya. Anin ako ihatag ang tanan ako mga pagkuwang sa akong anak na Linda. Tiya Vilma. Congrats, Dong Biboy. Ay, nakagraduate yun sa high school ang akong pinanggang apo. Thank you, Lola Vilma. Congrats, Dong. Ay, dali na. Mamauli na ta. Magluto tag gamay. Sakto kayo kay suldo na ko karon. Ay, o sige, tana. Ay, hey, kaon og daghan ako ha. Di imurong adlaw. Oh, Lola. Lola. Asa gid ako maginikanan? Ha? Nasuyam ko sa akong classmates nga nangiligikanan doon. Pag-graduate na ako. Ay, Biboy, apo, busy lang kit kaayo sila. Naningkamot silang trabaho para nimo. Pero, anong bisag usa? Wa man gyud ko nila bisita ha. Wa gyud kong kita ng mama o papa bisag usa. Ay, kuan, Ay, Dong. iwas lang una tagaon. Unya na ta mag-istorya inig ka human. Maayo gani kay wa na magsigig pangutana si Dong Biboy tiya. Bahin sa iyang ginikanan. To tagmukmuk sa kwarto. Ay, sao dalaga, no? Kung mabalik si Puyet. Murag, dili na ko kaya gabawa si Biboy na ako. Tiya Vilma. Naibaw ka yun. Nga napamahal na akong bataa. Ari na lang uta na ko si Biboy. Dili na lang uta siya kuhaon siyang papabuyit. Pero tiya, wa kay mahimo kung kuhaon ni Kuya Boy at si Dong Biboy. Iyang katungod kay iyan ko ng anak. Pero dili siya mao'y nagatiman o nagpadako. Pero gusto ko man ako nga rin si Dong Biboy na ako. Tinahanglan nga ako siyang buhian. Kaya mas maglipayon man siya kung naasiyas mga kamot sa iyang amahan. Tiya Vilma. Lola, mag-eskwela ka ako sa college? Ay, ko andong. Mangita tagpaagi ha. Dili na ko musaad. Pero maling pamot ni Melinda nga makaeskwela ka. Ay, layo pa man sad. Bakasyon pa. Pag-enjoy lang usa sa imong bakasyon. Salamat, Lola. Salamat. Salamat sa pagkatiman ako. Pinanggaki ko nimo. Maguban kita pinmila, ha? I love you, Lola. Mahal sad kaayo ti kaapo. Uy, na kay amigo nga gipanhidong, Biboy. Wa man la. Oh, kitsa man ka, Dairon. Kadiyot lang, kay akong ablihan. Dong Boyet? Ma, ay na nga akong anak. Dong Boyet, unsay? Kuhaon na ako ng akong anak, ma. Ayin siya. La, kasi bisita na to, ha? Oh. Nak. Nak? Oh. Ako, imong anak? Ikaw ang akong papa? Oh, anak. Oh, kandak ko na di mo. Salamat. Salamat kay nakikita na ko nimo, pa. Kido, Pa, salamat. niga ko si Pipo sa iyang papa. Nakikita na ko nimo. Dong Boyet, imo na kuhaon si Pipoy. Biboy, mao ba imong gipangan niya, ma? Dong, Biboy, dali nak, uban ako. Mubawi ko ni mo sa tanan akong pagkuwang ni mo, nak. Kuhaon ako nimo, pa? O, nak, tana. Sige, sige. Paganda pa siyang magamit, lulabin mo. Kuyog ko? Dili, nak. Dira lang si Lola ni mo. Dili siya makabiya diri kay mas komportable siya. Ubuya diri. Kung mauna, arin lang sa ko pa. Unsa? Dong Biboy. Dili ka mo biya. Gawa si Lola Vilma. Dili ka mo sukot, kabiyaan na ko siya pa. Wa kay mahimo kung kuhaon na taga. Dali na. Dili ko! Buhi ko! Ayaw pa daw nga abi kini aga. Nibali ka. Pagkuhaon ko. Muuban sa dahin ko ni mo. Kung ikaw, huwag kay kaluin ni Lola. Lahi ko. Kay mahal o pinanggagin ako si Lola. Siya mo nagatiman ako sa panahon nga waa ka. Kung karon gusto niyong biyaran ko si Lola para ni mo. Hindi na may tabo pa. Dili. Dong Biboy. Salamat noong.
Pero masayahay ang imong kinabuhi kung adto ka ni Papa nimo. Sigurado pa nga maka-eskwela kit ka. Gusto kang mo eskwela o college, dili ba? Pero mas malipay ko kung ikaw may ikauban na. Maong dili ka ko masugot nga magbuwag na. Dili yun. Dong Biboy, wakit ko magmahay sa akong pagpandako ni Dong Biboy. Grabe ang akong kalipay sa pagmahal o pagpangka nga iyang gibawas diri na. Dili na lang ko to o daghang salamat sa pagkagading akong tampo. More power sa RMN. Ano ko yung tanan nga napaminaw karon ni mauntol manon. Ini ang akong sularan. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Tagwalan ko yung sapangan nga Joy. Tago na nasada nga akong address. Punto medikal o legal kining akong suliran. Kabahin kini sa among yuta. May tulo ka tawo manggod nga nihangyo sa among yuta nga ilang ambangan kay duna slight tukuron. Og naglibog mi kung angay babi mo sugot og magpahaylo sa kamilyon nga abang. Aron yung hisabtan. Ingon ni ini ang mga pagitabo. Asa si Papa ni mo, Joy? Naman tayo sa sud, ma? Ay, pastilan. Oh, nga naman ka. Ay, ambat lang kahimtang ha, Joy. Murag nasudlan nagyutag mga rebelde din sa atong lugar. Unsa? Unsa rebelde ka, ma? Asa lagi si Papa ni mo? Kaya makikistorya ko. Pa! Gawas na gud, be? Ari pa ng mama sa gawas kay hayahay dire. Nay, pagtasan ba yan eh? Ano ba, oy? Nagibuhat mo din sa luyos, bay. Eh, pwede sa atong bahay sa papa, ma. Eh, kita na doon na ito niya, oy. Kaya may gibuhat pa ko na siya. Masukot og distribuhon. Unsa? Binuan. Lagi gaw din. May mga tao kong nakitaan nga nagsuroy-suroy sa atong yuta. Murag may gisubay. Pasig mga rebelde sila og nagsubay kung maayo bag kampuhan ang atong yuta. Unsa? Rebelde ba, oy? Wa nakasudin sa atong lugar. Kontrolado sa mga lumulutyo niyang lugar nga di masudlan o mga rebelde. Unya, unsa man itong akong nakitaan nga mga 5 ka tawo ha, nagsuroy-suroy sa atong yuta. Nagtanaw-tanaw, unya nagtudlo-tudlo. Nga, nagkaklaro kas mga naong ato. Wa, oy, kay layo raman ko. Kaya wa malagi ko mula husog adto. Mamo po, mangunta ko upo dito kung may ma-harvest ba ko aron atong utaanon. Pero nibalik ko sa akong agi. Kay basig mga rebelde sila. Unsa di mga postura, ma? Kuhan, murag, mga maayo man noon og sinina, og nagsapatos. Ana, samot, gadi ko mutuo, ana. Kay, marebilde ba kung magsapatos? Nga kasagaran, ana nila, magsinilas na na, nga magtiniil. Maubitaw ang gaana sila og mga, way, sapatos. Dili ito mga rebelde, oy. Mga unsa man ka dito nakita ni mama pa, no? Ngano naman sila sa tiyuta? Nagsubay-subay. Ambutan sa ka. Ambot ning mama ni mo, eh. Kulbaan lang tayo niya. Ayo! Hala, murag maunan yung nga tawhana. Unsa? Dili may mga daotang tao, noy. O nagpakuyog mi og inyong mga barangay tanod sa pagsubay sa mga kayutaan ninyo dinhi. O niya, ganun naabot man tuod sa among yuta, ha? Ganun ni amo. Nakita mo kuno mo sa ako mga asawa nga nagsubay-subay sa among yuta. Actually, noy. Di lang tanang inyong yuta nga among gisubay, kundi ang mga yuta nga posibleng maagian sa among mga towers nga tukuron. Ha? Unsa man ang mananapa do? Usa mi ka agency, noy, nga mao'y magtao og mga towers sa usa ka telecommunication company. Nga nagplano nga magtukod og mga towers sa mga bukirang bahin dinhi sa inyong lugar. Ug sa among pagsusi, naapil ang inyong yuta sa posibleng tukuran sa maong tower. Ha? Ug ni amin, noy, sa maayong katuyuan nga kung musugot mo nga abangan na mo ang inyong yuta sud sa 30 ka tuig. Ha? Uy, kadugay gud ana do. Mamatay naman tingali ko ana. Pila man sa inyong iabang sa mga yuta, sir? 1 million. Kung usa ka milyon. Ha? Itulo ka tawa ni Aris sa amo. Kay abangan ko nila ang yuta sa kumpapa sa usa ka agency nga magtaod kuno sila mga towers alang sa usa ka telecommunication company. Abangan ko nila ang yuta og usa ka milyon sud sa 30 ka tuig. Wa ko dayon patandua ang akong papa. Kay alang nako, may mga butang pa mi nga angay nga i-consider kung angayan bang tauran og tower ang among yuta. Unya. Ay nga nung musupa ka man, Joy. Ay kaayo naman nga nang may muabang sa atong yuta. May income na unya ta. Bisan di na ko mag-ugmat pa sa atong yuta, tiguang na baya ko. Pa, makadawat man gud ang ingon anak pa. Unsa? Makadawat na sa health na itong mga tao. Ilabi nagmadurtas tower. Unya, may doorbell nga eskwelahan sa Toyota pa. Daghang mga bata unya nga mapiktahan. Kay nga nung makadaot man. Ay, hindi ka kasabot ko na akong pasabton pa. Kay wa man kay cellphone.
Unsa may labot sa wa ko pagbato niya ng giingon ninyong cellphone nga halos di na mo masugo kay sige nung gunit niya ng inyong cellphone. Papaminaw ha. Hmm. Ingon ini ang posibleng kadaot na itong mga tao kung tugutan tang magtukod og tower ang usa ka telecommunication company sa atong yuta. Paminaw ha, ano makasabot ka? Ingon ini pa. Mao ba di ay na? Maugid na pa. Maong di lang ta mahaylo ang usa ka milyon nga ilang gihaylo nato eh. Kay madaot ta sa grabing radiation. Pasti lang tuod, no? May mga nagpuyo ra ba taon sa kanang giplanuhan nilang at tutukuron ang ilang tower ko, no? May uban gani ko lugar pa. Ambot lang ha, kung tinuod ba? Nga, pag-una ko na sa tower, dihang nahuman na. Daghan ko ng mga mananap nga nangamatay. Tungod sa kakusog sa radiation. Uy, unsa? Uy, mubalibad ta anak gaw din. Kay may mga hayupan ba yata? Ug may mga tanumtaan ng atong yuta. Dili na dayon niya nato duulan ng atong yuta kay basig maunsa ta. Uy, balibaran ta na. Ayo kay nipatuos lang tiyo tiya si musulti ka. Na, amot ang kaadto eh. Basin karon na to nahadlok sa akong gisulti. Kasi papara ba, murag nahaylo sa kamilyon nga abang. O sud sa pinakatuig ganito ka? Ay, 30 ka to ikaw. Sa? Kadugay ba di ay? Alkansi mo na gaw eh. Pilar mo ng sa kamilyon, i-divide og 30 katuig eh. Pilar mo ang buwan na. Murag dako lang paminaw lang sa kamilyon. Kaya mga pobre yun ta. Huwag ito makakupot ng kwarta. Pero sayo na kayo ng gastuhon ko eh. Mao gani. Base na hinuon, kung di na may makapananom sa gidugayon ba, kung nabangan ni nilang among yuta, nya, di na may kahilabot hinuon. Mga yun. Nya, ang labang kuyaw na gaw, kung humana ng mga tuiga, dili na menyo ang yuta. Ha? Niya pa may sa kalipog kung ang iba namang paabangan ng among yuta sa usa ka agency nga gustong magtukod og tower alang sa usa ka telecommunication. Usa lagi ka milyon ang abang sul sa 30 ka tuig. Pansa kong pinta-kwinta, mabuta raman og 2,700 ang buwan. Ang alkansi man mi. Ang akong pangutana mo kini mosunod. Unang pangutana, medical. Dili pa delikado sa among area kung tauran tunig tower sa usa ka telecommunication company o sa mga tawo nga nagpuyo duol unya sa tower nga tukuron. Ikaduhang pangutana, kung tukuran og tower ang usa ka luna, dili pa madaot ang yuta o mga tanom ini? Basig di na magamit ang yuta human sa 30 ka tuig. Ikatulong pangutana, kung pananglit mo sugot mi, di ba may alkansi sa abang nga usa ka milyon sud sa 30 ka tuig nga abangan ang among yuta? Akong kwinta-kwinta, tag 2,700 kapin na magyud matagbuwan. Ikaw pa to katapusan. Kung masugot yun mi nga abangan ng among yuta, mahadlok mi, nga basig din na nila ihatag na among yuta o balik. Posible pa na? Asa man mi mo duol, aron magkatabang namo, aron dili mi madihado. Palihog tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, Joy. Mayong adlaw mga suking tig paminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Sa makausapa, aniya na sa bako si Dr. Rene Obra, makig-uban kaninyo sa inyong mga gumunhap ug kalibo sa kinabuhi. Muhatag og tambag ug solusyon sa mga sulirang punto medical, personal, behavioral, emotional, psychological ug problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kanyo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page or diri sa mong buhatan sa 3rd floor OCR Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong magtatampo karong adlaw si Joy, 30 years old, wala niya gibutang ang iyang address. Iya kinang gipadala sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page. So unang pangutana medikal. Dili ba delikado sa among area kung tauran kini og tower sa taga-telecommunication company o sa mga tao nga nagpuyo duol unya sa tower nga tukuron? Mao nay unang pangutana ni Joy. So ako ay kasulti Joy, no? Naghanar ba ni karong mga cellphone tower nga gipang taod kay mao lagi na nagkuan nga tong gobyerno nga nindot ang atong signal, no? So nay mga advantages and disadvantages, no? So kining cellphone tower mo emit ni siya og radio frequency wave. Kung balikon, ang cellphone tower mo emit ni siya og radio frequency wave. Usa ni siya ka form of energy, no? Mo transmit ni siya og signal
from one tower to the next tower. Mo nang gikan sa usa ka strategy nga tower, mulabay ni siya og signal ngadto sa pinakaduol nga next tower. Mao ni siya ay source sa inunta energy nga magamit sa atong mga cellphones o sa atong mga gadgets, no? So ang cellphone-based station, pwede stand alone na siya, no? Maghimog kag tower, no? Stand alone na siya. Or pwede ni siya itaod sa ibabaw sa mga tag-as nga mga building or kanabang mga water tank. Ibabaw sa water tank, anang concrete nga water tank nga mga more or less mga 90 to 200 feet high. So mao na siya, no? Kining radio frequency wave, non-ionizing radiation ni siya. So may pasabot aning non-ionizing radiation. Dili mo damage sa DNA sa atong lawas, inside sa atong cell, no? Sa atong lawas. Dili ni siya pareha ni siya bitaw kuan Joy, pareha ni siya frequency sa kanang mga FM radio station na maminaw ta or sa microwave kanang gamito nato sa pagpangluto. Mao na siya, no? Ang ionizing radiation maoy makadaot kung sobra sa inunta allowed frequency. Like kanang X-ray. Kung masubrahan ka, daot ka. Kanang mga gamma rays nga gipanggamit sa mga weapons, kanang mga panggubat, no? Or kanang sa ultraviolet rays nga nagikan sa sunlight, kung masubrahan ka. Mauna siya ay makadaot. But not the radio frequency wave nga non-ionizing. So up to this point, hangtod sa pagkakaroon, ning-ingon ang American Cancer Society, nga kung sa tower lang atong hisgutan, as long as dili gyud kamo duol dito sa duol gyud kay tower, no? Dili gyud kamo duol nga to sa ibabaw gyud, no? Nga duol gyud ka sa tower, on top sa tower. Okay na gyud na as long as ang required radio frequency rasad gituman. So ako malikon, as long as di gyud kamo kat-kat nito, duol ka sa tower, acceptable ra na. Og kumpara sa na okay na siya kanang madistansya lang ka, naarang ka sa base sa tower, okay na. So basig naglibog ka na, dili lang duol gyud kaayo nga mukat-kat ka ngadto sa ibabaw sa tower. So naay mga tower like diri sa Cebu City na kanibalan, gipetisyonan sa mga lumulupyo sa ilang barangay kay ang tower manggod although habog, but nahitabo nga naay mga residential houses nagpalibot sa tower nga mga tag-asad. So gipetisyonan dito, musulti lang ko nimo nga diri sa mong lugar, amo tong giapel ko. Petisyonan na mo. Kaya mga balay mong diri na itagwak andana, na itulok andana. So bisa pa man og habog ng tower 90 feet high or higher, bugawas nga doon gahapon ka sa tumoy sa tower tungod kay ang building surrounding the tower is tag-as na, no? Hinaut na sabtan ko nimo na ana, no? So ang American Federal Communication Commission nagaingon mo sila nag-formulate og mga safety guidelines about aning mga tower, no? Magkalayo ang antenna gikan sa imong himutangan, magkaubos ang radio frequency wave ang exposure nimo, no? So para masabtan ko nimo, para bitaw ng mga radyo na mga frequency na 612, na mga unsa pa man diha, na 648, na mga unsa pa man, no? 89.1. So mao na but pasabot na Joy, no? Hinaot na sabtan ko nimo ni ana, ha? So safe gid na siya, no? As long as akong balikon, dili ka mo kat-kat ito. Because kana siguro mga electrician, kana mga lineman, na sila yung mga protective gear po tingali, expert na sila, pwede na mo kat-kat ito nga iuhunon. Pero kitang mga ordinaryo citizens, dili lang ito magpaduol yung tayo. Oo. Sa syudad, dili na siya allowed, kaya daghang mga tall buildings nga mo, habog pa magani ka sa tower. Okay? So ikaduhang pangutana. Kung tukuran og tower ang usa ka luna, dili ba madaot ang yuta o mga tanom niini? Basin dili na magamit ang yuta human 30 ka tuig. Dili man tingali. Kay walay study ni ani sa pagkakaron nga harmful kay naaraman gid siya sa taas, no? Naaraman siya sa taas. As long as akong balikon sa makadaghan, dili ka mo duol dito. O sa mga probinsya, dili ka mo kat-kat ko dito sa pinakaibabaw gyud, nga duol ka kayo. Sa mga probinsya, wa may mga tall buildings,
dili kay di siya ingon ta problema, layo-layo lang kas mga residential, no? Pero sa syudad, na kay tower tukuron, pero daghang balikon ako sa makadagan, nagpalibot ng mga high-rise buildings. So, dili siya advisable sa mga urban area, no? Okay? So, ikatulong pangutana. Kung pananglit musugot mi, dili ba may alkansi aning usa ka abang 1 million sulod sa 30 ka tuig nilang abang sa among yuta? Akong kwenta mga tag 2,700 ka pinraman ang matagbuan. Dili lang kamo maoy kuan ani. Dili lang kamo maoy apektado ani daghan, no? Daghan. Oh, suma ni Engineer Charlito Palugod, ako bago lang na istorya. Sige ni sila pang-scout ug asa may angay tukuran og mga tower kay mao lagi na nagkamot ang atong gobyerno nga makahatag og nindot nga signal sa atong mga kaigsunan. Kung mayong kagdili ka ba alkansi, kumparar ko no ang imong rate sa mga uban pa dang tukuran sa inyo, no? So ang kanang luna nga tukuran sa tower, kuan naman na kanang gamay ra man na, no? Kung imong kuhaon ang 1 million imong gi hisgutan lump sum, of course naay discount ang company. Oh, kay lump sum man sad, kung imo na time deposit, kung imo na negosyo, mutubo ra po na. But kung i-monthly nimo, mas dako-dako og gamay. So dili lang sa kumingon ka ng 2,700 ang buwan, so sa 30 ka tuig, nga moabot og 1 million, alkansi ka. First, depende sa geographic location sa inyong yuta. No? Kay matter ba ang market value sa imong yuta o asa na dapit na imutang. Ug usa pa ang the modus, the way how you collect the rental, no? Ug ang area. Ang kanang area ba ya? Only the size sa tower. Dili 4x4 or siguro 5x5 square meter. Gamay ba yan na? Dili ang entire ninyong yuta ang kuanon, ang ilang utilization. Mao ni ang imo ikaupat nga pangutana. Kung mosugot gyud may nga abangan ng among yuta, mahadlok may nga basin dili na nila ihatag namo ang among yuta og balik, posible ba na asa man may mo duol aron makatabang namo aron dili madihado ani. Naama mo i-contract na Joy. Mag-sign na man mo og magpirmahan na man mo contract, lease of contract contract of lease, no, nga abangan ang inyong yuta. So inyo yung specify ngadto nga human sa 30 ka tuig kana rang nga lunaan sa tower, dili ang inyong panalitan ang inyong yuta usa ka hektarya. Kanang usa ka hektarya that is 10,000 square meters na, ha? Umukuha lang mo diha og mga labutang na natog 10 square meters. Mumater ba na nga mahayaran ng 10 square meters ikumparar sa 10 metro kwadrado. No, dili ang imong 1 hectare nga yuta nga ilag yung mapakinabangan, kundi ang kana ng sa tower. So ayaw kadlok nga dili ninyo mabalik ang yuta. Kung unsa may inyong na usual nga mga activities diha sa inyong 1 hectare nga yuta pananglitan, padayon lang mo for the next pila ka years, no? Kay naama mo unya puhon signan nga contract. Ayaw kasugot ug wa mo'y contract, no? Nako ni balan diri sa Sugbo nga gilis nila ang usa ka lugar, gitukuran nila hotel. Amigo nako ang tagiya. Dali ra ba kay panahon. So after 25 years kay ang ilang sabutan nga after 25 years mabalik na sa tagiya yuta ang building. Maiya na ba? Nagkaso sila. Apil dito nga akong amigo nga naa mas lagi pirmahan contract after 25 years whatever nga iyang gipundar diha, gi-construct diha, maadto na sa giya yuta. Nag-stipulate na, giklaro na sa contract. So, ayaw kadlok nga madihado ka. Kinahanglan yung kaaning na ay lawyer. No? Di na pwede ma-anaras barangay. No? Kinahanglan ka na abogado. No? Kay legal ko naman concern. No? So, mao na naning kamot og ko pagtubag ning imong ikaupat nga pangutana kay akong balikon si Atty. Bathan wa man karon diri sa kuntukad kay nag-social distancing lang gihapon kami, no? So, hinaot nga na kompleto ang akong tubag nimo only 4 square meters or maybe butang lang nato 10 square meters, no? O dako rin ng 10, mga 4 or 6 square meters mao naman na ang tukuran sa tower. So, the other portion sa imong yuta padayon mo nga mo enjoy niya na for the next 30 years or more. Okay, Joy? So, daghang kayong salamat sa inyong pagig-uban kanako, sa inyong makanunayon nga
paminaw sa among mga programa sa RMN. Nagpabilin kaming numero 1 sa Sugbo o sa Kabisayan ug Mindanao tingali. So dili ka mo maulaw, maikog ug maglagot, no? Dugay at agad pagtagad ang iyong mga sulat-suliran kay taghan kay may madawat diri nga mga sulat-suliran, no? So sa makausapa ako si Dr. Rene Obra, with my partner, Tony Bathan, maningkamot na mi nga makahatag mig kulor og kinabuhi sa inyong mga sulat-suliran. So once again, gikan ka na mo sa Radio Mindanao Network, radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat o mayong adlaw.